Malangit ba ang Kristiyano nga mutagay og minom? Kung mutuo kang Kristo, gitawag na kag Kristiyano. Ang tubag, daghan maingon, brother, ang una nga milagro nga gibuhat ni Jesus, mao man ang paghimog bino? Yes, tinuod na. Pero basaha ang Galacia 5:21, nakalista dito ang dili makasulod sa langit, dili ang pag-inom, kundi ang mga palahubog. Ang sala, mao ang pagkawala na sa kontrol. Drunkenness. Ang pangutana, ang imuhabang pagtagay, nakatabang sa imuhang testimony nga mahimo kang ehemplo sa ubang tao. Kung makita ka nga nagbarag-barag, naglakaw, makaingon ba ang imong silingan nga gusto ko nga makristyano sama niya? Dili gyud, di ba? Ang Epeso 5:18 nagaingon, dili kamo magubog-hubog og bino, puno hinon kamo sa espiritu. Dili na isyu ang daghan kag nainom. Kung dili, kinsa ang nagkontrol nimo karon? Ang espiritu ba o ang bino? Hinuktuki kini igsuon. Ug kung ikaw na panalanginan sa atong mensahe, please type lang og amen. I-like ug i-share ang atong video. Maluoy ka-subscribe sa atong channel ug like, comment ug share. Ang Dios magapanalangin kanimo. Daghang salamat.